Going home, ala abas. So, ulay seatbelt arms. Siguro ba ma-teacher na ka kay mas mga estudyante maglista og so. Di pila ka so si sir. Magbuot ka no kung ano kog so sa akong vlog. Pag imong vlog, bayot. Welcome back to my YouTube channel. Yay! Yeah, so it's been a while that I haven't posted any videos in my vlog in my YouTube channel. So for today's video is wala. We are going to the market. So it's charingan na mag-English pa. So I have here my driver for today. He's my driver. Actually, wala siya gasotog mas. Medisi. Kay strong daw siya. Naabas. May mga hatang. Abas, can I check point? So wear mask. Okay. What we ka na ng market kay maghimo mi og mango float. Yes, for ano. Kanang abigin ako Christmas karon or New Year kay mag mango float daw. Yes! Gabi na dyan ang COVID-19. What's up mga mananap? What's up mga laagan dira sa Iligan City, no? Labad jud kaayo sila. So actually, may galagha. Wow! It's our first time na makagawa sa among balay because kaya among mamagpapaang mupalit sa among mga pagkaon. And yeah, so we are here at the market now. Mangga. Yeah, mupalit mig mangga for our mango float. Okay, it's Christmas! Christmas na John. Bila ko. Ano ka? Kapit ang mangga dito. Ay, sige. So, mga Zaire, no? Sorry, basta si Mioni, Mioni, big word to. Huwag ka dala ibu. Hala, so ako yung palit. Yes, huwag ka dala ma'am. Naras ko balay. Huwag ka sa kumpit og kwart ko, ano? 2 kilo. Wait, 2 kilo ka mangga ng sweet. yes, okay. Buyers, mga kaday, so tagda ko day. Asan pa itong mga kaday? Hala. Sirado mo. Okay, kas ayan na. Habi ko. Right now, and buat ako sa market like so may tatag mangga. Namoy mangga? Namoy mangga? Wala. Ah, okay. Mga mangga best. Wala yung mangga. So karon yes, mangita taog mangga. So wala mga mangga. Na may mangga. Asay salamat. Like, grabe lisod kay Mark. Lisod pang itaw ng mangga karon. A few moments later. Naku, mga nakitaan pero daot. Okay, tara. Pangot. Pilang kilo ka nito eh? Pila? 85. Kani? Kani, 100. Mahal mo? Sorry. Guwapo mo lang ako. Kani? 75. Hinog na kayo natin. Okay, so I found a mangga. Kauwi ba? So kanina lang te. Say hi sa Vlog TV. Hi! Isang kilo na lang siguro. Tika ng puan, ti ha. Uy, guwapa, manggo, guwapo kung ka. Hello, uy. Lagi. Thank you, ti. Napagkakaroon mga pag-ibig sa'yo. So, isang kilo. 75 na. Kadit lang. So, shout out kung pita ka nun na dugay na kayo ni. Ikan pa din Thailand. Okay. Pila, te? 75. I have here my manga. Yes.
Okay, mga mangga, everyone. Thank you, Te. Bye-bye. We're done. And I think we're more gini siya ang content sa akong vlog karon, no? Ang pagpalit sa mangga diri sa Tambo Public Market. And sa kaon ko trabaho. Vlogger ka no? Yes, vlogger daw ko ano sila. Wow! Hinog na ni? Ano sa atin? Hinog daw na. Wala kilo? Ha? Di siya matang. Di mo ni duha. Isa kilo ro. Pusya mo na ka. Ay, garas si ma'am. Wala, ayun kay... Wala, wait, please, God. Magpipil, anak. O, kana. Kana, natural na siya na color. Kung na nag-set, ay nag-set diha. So, we are going home on the bus. So, walay seatbelt out. Siguro ba ma-teacher na ka kay masi mga estudyante maglista og so. Di pila ka so si sir. Magbuot ka mo kung ano kong so sa kong vlog. Pag vlog, ayot. Hello po. Ako vlog ko yung secret pa. And yes, welcome back again sa akong mga subscribers there sa akong JP Ermac Gidoti. It's been a while. Wow! Nawala ako ka-vlog kay Murag. Kapoy siya actually. For since kuan no, naro sa kuan karon na bored jud ta kay because of the COVID-19, the pandemic. Rots kadang. Oh, bas. So mo nang mag-stay ta sa atong mga balay. Wow! And no. Okay. Katog akong bungot. Ito akong bungot. So taas na dyan akong bungot. And yeah. Yeah, finally we are here at our garage. Charot. Kakauwi pa sa garage. Kita nabot na mi and more to siya. That's it for today and that is my daily vlog. Like, oh my god, I miss this. Charot, bitaw, I miss vlogging, no? Gimingaw ko kay aside sa na-board, aside sa kapuyan ko edit sa una, aside sa ato, aside sa daghang nahitabo sa 2019, yeah, I miss this. I miss vlogging. I miss recording. I miss everything. And, bitaw, nagyo mga butang na angay na tong balikan kay dato magunta happy. Charot! So don't forget to hit the like button and, you know, click the notification bell and like and share. Of course, subscribe to my YouTube channel. Yeah, kay gamay pa mo subscribe. Bitaw, daghan pa magpugong daghan day. Gamay pa magpugong subscribers. So, pag-subscribe taon mo kay murag dugay-dugay pag ita quarantine ani no kay and murag mag-change career na lang siguro ta. Aside sa dili na ta mag-makeup artist, mag-YouTuber na lang ta. Bitaw pangor pa sa YouTube ba. Bitaw, that's it for today. Thank you so much for watching. This is JP Ardiente Ermac. Sing! Imong kilay, dili topong day. Peace out.